Hi guys, good morning. Ayong bunta guys. Kay bawo mo guys. Kung saan yung gigunitan. Cute kaayos tanan. Kani siya guys. Nilabay na pud ni siya. Kinaluuyan kay gilabay, dili pa mukaw kanon, dili pa jud kaayo kakita, napay ang pananaw. Karon, gipunit kay akong anak, nangita man pug iring kay iyang classmate ko no. Mangayo og iring. So nakita may iring dito sa daan, di mao lagi nilabay. Ang iyang mga igsuon, murag upat nila kabuok guys. Ang anak kadaga, sige pangita og iring. Kay iyang classmate ko no mangayo og iring. So wa mami iring diri kay among iring diri dagko naman. Sa di naman po na ihatag kay hinangga naman kay nako. Pamahal naman ang di ko na ihatag mo na nga. Nakita mi iring dito sa daan, gipunit pod. Ano lagi. Karon, sige nagpainom og gatas. Kaya di man mo kaukanon, di pa man kaila og kanon guys. Di pa siya kailang kanon. Di pa pud sa kaklaro kinaluyan lagi way paangon ag naglabay ani kay nganong gilabay pud nila nga di pa mo kaog kanon. Mulabay unta sila og hayop kanang mukaon og kanon kanang mabuhi na baka nang kamauna maning kamot silang kaugalingon kana bitong makamauna nga kamauna mangitag kaon kani kadi pa man sa makaog kanon mututoy pa man. So nag-agwan tapos sige painom og gatas ag suon kuno ani guys. Ang uban nanagan dito sa daplin, ang uban ang usa ko nung giligsan kinaluoyan. Mao ni siya guys, ako giligo kay nagsigi og pangaw kerting daghanang pulgas. So akong gisang giligo. Ligo ra na mga kaligo siya kausa para mawa yang pulgas. Ligo ra siya kausa. Dili pud kanunayog ligo, dili pud kanunayon kay masakit man pud hayop ana, masakit pud iring labi na kay kuting pa kaayo siya sa tanan. So giligo lang jud ako kausa kay daghan kayong pulgas mayamang luoy kun luoy pa di kaayo sa guys kay dili siya hasol. Di siya masighilak. Hora ibutang dito sa karton igumanaw patutoy pa inom og gatas ibutang ano sa karton din matulog ra siya din. Katataon hilak siya mata siya. Na kung painom gatas hilom sa siya. Matulog ra po siya balik. Isun ho dito sa iyang karton di jud siya hasol. Dara siya guys. Charan! Cute kayo oh. Oh. Di ka maluoy ani. Diba luoy kaayo oh. Sus kayo dapat ako'y daghang wala pa ko'y daghang alaga ako nalay mo adapt ani sa man nga daghan naman kay kog alaga sa tanan di na maato na ho paghaw pug igsuon ang manghud masuko daghan kuno kaayog iring baho kuno kaayog tae unya mao lang ini ako na lamang din ko kay mao lagi to ihatag sa anak sa iya kaila Dara siya guys oh gwapo kaayo oh tanawa iyang color oh laki pa jud oh ay pagkapunit kay laki oh iyang color oh ay heart sa iyang ulo nagpurog in town luoy kayo be ibutang na to murarag langgam tirang gamaya in town oh luoy kaayo kuha na ni siya guys mga 2 days na nigikan dahang mga kamot painom-inom gatas mga duha ng adlaw gikan sa pag punit ani niya dagali kayong pulgas mo nang akong giligo jud siya kausa kay para mawa ijang pulgas sige hilke luoy kaayo ona nga para ang mudawat ani moadapt ani niya dili na maproblema ay wa nay pulgas so nakuha na pud siya ana na pud siya sa gatas sagud nga kuan guys kanang swak ragud nga gatas oy gipainom ani maning kamot jud gaming kintoy may akong gihingan ani niya guys maning kamot jud ka kintoy nga mabuhi ka kay di ka maning kamot paktay kintoy mapaktay luoy isuon lagi kinaluoyan guys kay naligsan sakyanan kay di man pus daplis kasada gilabay wala gi po angod taon tagiya ani in taon ay adi mga tao nga nang may ngana ba mulabay manggani ka na mukaon nagkanon mulabay manggani sila ka na mukaon nagkanon kanang kadko na ba mukaon nagkanon ni adto pud ilabay sa layo og kasada kanang walay mga sakyanan ba nanay dahang mga balay nya walay mga sakyanan dili pud ilabay anang dapin sakyanan kay mga ligsan man pud sila mamatay luoy kaayo daghang init tubig nang sana to bukal na mao na ni siya oh guys oh tan-awa di ba gwapo oh kintoy nagkurog in town ang giligog ka usa si Mikmik og si Makoy perti nang dagkuan ni Mikmik si Mikmik amo to ako koy kuan wa pa koy update og video ni Mikmik kay busy ang live kapuyan ko usahay mo na nga di na ho makuan di na ho ma-update ako ang mga vlog kay kapuyan lagi usahay lagi di makuan da
Di ko lalim ng edit ka o video bitaw. Langay dyan. Kang takuhat. Kung laba pa, magluto ka. Mauna, gapo kayo kinkoy ay. Gapo kayo kinkoy ay. Di mo maibog na ko oh. Tanawa oh. Ngano manggilabay mangko sa tag-iya oy. Nganong gilabay mangko sa ako ang akong amo in tawon oy nga laki mangko niya. Gwapo pa jud ko. Sana to. Para oh. Tambok ra ba siya guys? Ay na, milbil yang tiya na. Murara kog langgam oh. Oh. Usara ko kakumo oh. Aduha ka kumo di ay. Oh. Ang giligo guys, mura lagi langgam. Kinaluyan, wala ko ka video pagligo kay maglisod ko babasa ang cellphone mo na siya. Ay ngana na lang pag human nalagligo oh. Wala oy, walo man oy. Oy, dito na na kintoy. Dito na nagkulog man, nagkulog oy, nagkulog. Mura to guys. Yung sunod adlaw, di na ninaho sila mabidyohan kaya ito naman siya sa tag-iya niya. Ito naman siya sa mo-adapt niya. Mauna na. Minom yung kagatas, kintoy ha? Kung mabuhi ka ha? Kung mabuhi, kulog man ha? Ha? Bye-bye guys, mauna to. Bye-bye! Salamat sa pagtanaw. Thank you for watching. Like and subscribe! Sakit